Hi guys! Mosong adlaw na humana sa green yun. Sa sumabong pamilya, maadyo mo na pag mga kaliwat nila limuin. Kay mga kuan, gwapo buo, gwapa. Ansa mga buutan, pagkasud. Ansa kasagaran, mga negosyante. Sana negosyante, sumabong. Masakay na lang ito may lab. Sakay na natin na. Size ba? Mato krumis dagat sa panginhasan ni Limul sa una. Di ba nga ni kasulap sa una? Sa una, hanggang sa makadani sa una. Ano ito? Hanggang sa kadani sa una. Kaya nga, gabas. Manggabas o kahoy. Tagsa naman yung kakahoy siyang nagka. Nakatrabaho na ka dani sa una. Kisa may Daw nila po doon na sa una. kisa may imong amo. Tagadis ka ng gabas. Da Omar. Umar. Da Omar. Da Umar. Pila pang imong pila po imong inadlawan. Oh, malalahi. Oo, bala. My love. Pilang imong inadlawan sa una. Ito. Asa pa ning lugar gitagom poblasyon. Ha? Lah, Ah? tawagin ka ilang limuil. Sakara? Ha? Ito sa dagat. Bye-bye. Ah, ba't ba bintot? Dara. Lagi. Ato naman sa pag-ini mo ha? Ah? Ah, dito ako. Bye-bye ka dyan. Nakakita na kag-amigo. Ang kalimot. Ang pala doon ka. Ha? Turong gamay. Ang angkay. Nailhamang ka rin lagi. Kada dugay mga kakadaling budyo. Asa man na yung bye-bye? Kaya mo ni bay sa una na yan. Ha? Kani bay ko ni bay sa una. Kana puti. Di na mo bay pero lah. Lahi na. Ano ni? Ane? Ano lagi? Tuli na mo ubaya. Yutur na. Ha? Basig dat. Ano tag-isa kay... Na. Lami naman. Lahi na mo silida na. Palit na. Parang ini tanag uli may labo pagtungko. Di eh. Asa pa mo moabot sa una mamutot og kahoy. Dati ano? Dahil na ba? Kaya Madrid man eh. Hindi dyan. Madrid ka ay kasada o gumaan. Maninson lang magkasbuhol. Pero na ilami ng ngana kay dagko Halaan, hindi ka na sila bayan na sila binitbit nga mga kuan ba, liw si kakuan na sila kinasun. Palita. Saan ito chocho? Dagharang punuan sa kuan. Mayo pa din. Sigarilyas to Hala kuan eh. Ingani lagi sigarilyas murag Mamatay. huwag gazang dahon mga pupon sa mapulihag bunga. Tinguan pa ron lami tani bunga. Ansa kay gano man tong uban nga palit lagi kay lamion man. Sama pilag mo uban. Ano kami garbis sa una? Lagbay pa mo gano'n? Ana mo hinog na. Lagbay pa na nagmayo pa na. Katapusan mayo. Ang uban din nga na din agi. Di gikuas kahoy agi tabon-tabonan sa mga sagbot. Bis unsa man ning naa ni my love son. Resort ni? O pam ni siya na. Resort ni? O pa na pagkuan ha. My love? Resort ta. Ato dagat tong nagabos. Wala, lingaw di ay. Basig na nakakuha isda diha ba? Mao no pag ilang dagat tari. Hala. Sakto jud ro mong minhas. Kay punasan. Nasa na? Ay, ano yung suba-suba? Ligo. Ya hapon no. Tansit ani hapon ana bang.
Puti-puti mo di pagilang bas. Rizo. Di ka kakuha na ni may laboy. Sama ka. Ara kakuan. Lapok man lang yan, na. Dato nung kas kinatumsan mo at may lab. Di ba siguro ni kinahasan? May tabugok ano? Ha? May tabugok. Tabugok? I-open na. Lagi. Kita ba kugita? Wala dahil may ngawon ba lang. Magtiniil ra ko. Ito. Ano na? Lisod lagi na ni makakinahas. Kani nga ni Mal, baru ni tabugukan nga dyan ng kani wala. Sasing. Kutkuta. Na, ilang gipong kubingan na ba? Mga sasing. Ilang kinuhaan na. Mga sasing. Diyan. Kinuan na eh. Hala. Di alagi kinasun dake. Kabuhang. Dake jeng kinasun na. Kabuhang. Cute, it's a prank. Gatpat ano eh. Ha? Kaya paggatpat dugay na gado na. Di ta kakuha na ni my love, kaya di ta ka mao. Abi ko na daghang suwaki. Kanang pamulitan sa dagat ba asa kana dapit. Taob na di. Atro siguro sa Bantayan Island jud. Na siguro dadto. Asa? Sa Cebu, sa Bantayan Island. Ang init naman ha. Pagtungkuran eh. Agila lamang bas, di ka puti. Ano? Lera sa buhol, kay puti. Asa mo ka matanob? Di ko magsinilas, tara ko ang bilang sinilas. Ano mo pilit? Kaya sa tang-tang. Di lagi. Sandal niyang suot. Di lagi mo pilit. Mapasa na yung nag-uli. Di. Nagtanto na ha. Ang takakuha. Kawa mami dari mo daw. Di mami kahibaw mang kuan manginhas. Mazo pas Valencia. At sila, mihara to nagkuan bulinaw. Langoy. Bulinaw to. Ako taob na. Ingat to kay bakuha man to eh. Taob ni ngay kuan ano. Hala ba siglukot na. Kanina dira sa ko nang. Di lagi. Si lukot na lukot. Sabi ta sira ng kumahaw ron. Daghan ato. Itlog ato, itlog. Ito ko daghan ato. Si dili pa. Gutom ko di. Ha? Gutom ko. Sadong ramali ang kaag panihapon. Kani ba kaning na kinabkuban? Unsa na? Sasing. Sakit agang mata, my love. Ha? Sakit agang mata. Ano hapdos? Katugon pa ko. To kay ta. Ang kaysa duman taning mata. Di ang labunon lagi di ay. Saan to? Dali ano to? Hala, lukot na. Lukot lagi. Di. Di. Kaya na naman lukot. Apa? Ato naman tas little share daw. Litas. Aw, ang bulingan ang ismagul. Wa pa kada na gidadang kuan na sa ona, baji nagdetate mo nga na. Oh. Wa pa kada kauyab na ni. Ha?
Wa. Wala pa yung mga batan, hindi ay. Na, gana siguro to. Hindi pa. Ha? Itong lamlaw. O sila, ano lagi sila sa daplin. Ah. At ko naman na, daplin. Na, Dito unahan. wa na, nato na. Nauli na may. Kuha ka kuha og kinasun. Yung pagkanaa. So, mandi ay. City pa malay. Ha? Tutok na malini. Dito Manila, wa pa itong mata ko. Sa? City media pa. Mga lagi. Maazo man unas probinsya kay makabata man sila sa Yung Diyo. bunga, atis, oh. Ano yung logo? Maazo ah. Ang ilong na tulo. Sara, ang lino nila. Maazo ba na pagdala na yung kaka? Ako pagbutak ko na suan. Hali ko na ni mutabo ka dag kung sa kadaran. Nakasara na kayo na. Kaila ko na sabay. Dara na iya ni. Sangan? Sheldon? Mas sila, dinirit. Para asa man pagbiyahe dari parang nagbukid nun. Kagayan di Oro City. Matangad, Barangay Hall. Masuk kay nga yan nagilang ganon. Limitar sa Alas City pa kape. Tawag sa kubalik kay Inalamas ati bibit mo na ito na kuwas dagat. Kay Nalapasan ka doon. Manila juga o kita gani. Diba? Kalata nagyan. Pero lain magkilaw dito. Kailan ba? buat ay parakot. Kira suka nga tapis. Paris. Ay love, lagi parakot na adus sa gulid itong nagkuhan. Sabon. Atong naman brown.